I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, praise the Lord, praise the Lord. Maayong gabi, maayong gabi, kanatong tanan, and welcome sa atong programa, mga kaigsuunan. Ang grasya o ang gugma, maanaa, kanatong tanan. So, welcome, welcome once again sa atong programa, nga kung diin ang mahimaya, Gyud, ang pangalan sa ato ang buhi nga Dios. Usa ka programa, kung diin, atong masaksihan, ang atong madunggan, ang mga kahibulungang butang, ang ginabuhat sa Ginoo. Sa ako ang kinabuhi ug sa umaabot mga igsuon hulatan ninyo aduna kitay mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga kababaihan nga ato usab nga palingkuron diri aron mo testify sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios sa matag usa nila nga kinabuhi. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. Yes, once again, welcome, welcome mga kaigsuunan sa usa na sab ka programa nga kung diin kita nato ang pagkamaayo kanunay sa atong buhi nga Dios tungod until ning panahuna ang gugma ug ang grasya sa Ginoo naa nagpatunga anaa kanunay nagasupply sa atong mga panginahanglanon ug ania na sa banyong igsuon sa kahanginan mga igsuon andam usab magpagamit alang sa kahimayaan sa ato ang buhi nga Dios. Usa ka programa mga kaigsuunan nga ako ang gihalad ngadto sa ato ang mga kaigsuunan usab mga kababaihan, no, ako kamo gina-challenge diha karon kung kinsa man di ana karon ang anaa sa ila mga panimalay nga naglantaw sa atong programa, bani ako ninyo gikan sa pagsugod hantod sa pagtapos nga kung diin ang atong mga kinabuhi mahimong panalangin usab ngadto sa katawhan labi na sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo kinahanglan nga aduna kitay buhaton aron mahimaya ang pangalan sa atong buhi nga Dios. But before that, anything else, mga kaigsunan, ako kamong gihangyo, uban ni ako ninyo sa ato ang buluhaton karong gabi una, uban sa pag-ampo, pagsugod sa atong programa. Mangayo kita giya sa uban sa balaang espiritu, nga siya Gyud ang mahimong sentro, siya Gyud ang makita sa buluhaton, dili ako kundili ang dihog sa atong buhi nga Dios. Hallelujah! Dalaygon ka Ginoon Dios sa walay katapusan, Father God, we worship you. We give all the glory, di lamang kanimo Ginoon Dios, sa imo ang tanang dungog ug himaya Ginoon Dios. Ug salamat Ginoo for the sustaining grace nga imong gihatag kanamo until this moment, Father. Malipayon ang among kasing-kasing tungod kay anaa ka kanunay nagauban kanamo. Lord, gikan sa pagsugod sa amo ang programa. Programa nato Ginoon Dios tungod kay imo lamang akong gigamit mo testify sa imong mga ginabuhat nga mga kahibulungang butang. Karong gabi una Ginoon Dios, ako nagahangyo, pangayo kanimo Ginoo, bala ang espiritu nga ikaw mo kunsad kanako ug bisan pa man sa tanang mga gilitok sa akong baba. Mahimo kining panalangin, mahimo kining kabag-uhan sa matag usa nga nagpaminaw karon. Salamat Ginoon Dios sa grasya ug gugma nga imong gidugang ilabi na sa tanan nga nagparticipate ni aning atong programa Ginoon Dios. Lord, salamat kaayo. Salamat sa kanunay nimong pag-uban kanamo ug salamat Ginoo nga until this moment anaa ka kanunay nagauban. So kining tanan Lord among gipasalamatan, i-bless usab nimo Ginoo ang imong pulo nga akong pagadalhon karon. Maghatag kini Ginoo ug katinawan katagbawan sa tanang nagpaminaw. Mo encourage kini Ginoon Dios sa tanan nga gusto Ginoo nga mudawat nga naa kanimo ug makadungog sa imong pulong. I-bless ni mo, Father God, ang akong kinabuhi, labi na Ginoon Dios ang tanang nga nagpaminaw karon ni aning programa. Salamat Ginoon Dios, kinintanan among gipasalamatan, di lamang sa imong bugtong anak. In Jesus' name we pray, amen and amen.
Yes, once again, maayo ang atong buhing adios sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi. Welcome mga kababaihan nga nagpaminaw karon sa atong programa. Isa kini ka programa nga ako kamo gina-challenge, gina-invitar, no? Nga makighalubilo, makig-sandurot tungod kay kini usa ka portion nga kung diin makita nato ang ginabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. So, thank you very much sa tanang mga nag-mulantaw, dili lamang sa live, no? Bisan pa man sa mahuman atong live, adunay daghang usab nga nagapaminaw, nagatanaw, ug adunay daghang gusto usab mo testify sa pagkamaayo sa atong buhi sa nga Dios sa matag usa nga kinabuhi. So, karong kagabi una, usa kini ka challenging nga mensahe nga akong pagadalhon tungod kay usa kini kapulong sa Ginoo nga maghatag sa ato labi na sa mga kababaihan, mga inahan, mga asawa. Kay kita gyud ang prone kaayo sa problema, no? Kita tanan ang nagatubang labi na sa atong mga panimalay. So, sa atong pulong karon nga atong pagadalhon, I hope nga maghatag usab kini og kadasig kanato sa pagpadayon, sa pagpaminaw, sa pulong sa Ginoo, sa pagkinabuhi uban gyud sa tabang og grasya sa ato ang buhi nga Dios. Amen. So ang atong oras mga kaigsunan alas 7:03, so taas-taas nga oras pagyud ang ato ang i-consume tungod kay isa kini ka oras nga ato ang pagasalusaluhan ang pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, ang atong programa madungog nato ni dili Monday, Wednesday and Saturday. So ato ang iimbitaron usab ang ato ang mga kaigsunan nga kundiin mo salmot usab kita kabahin, no? Pinaagi sa pag-text, pinaagi sa pag-share, ug pinaagi usab sa pag-like sa ato ang mga view, o ato ang mga programa. So dili lamang ako mga kaigsunan, tatanan jud nga buluhaton sa tong buhi nga Dios. Ato gyud kining suportaran tungod kay diha sa pagsuporta nato, makita nato nga ang pagdasigay sa matag usa mao kanay gusto sa Ginoo nga magtinabay ngay kita, maginampuay kita ug magminahalay kita. So salamat sa Ginoo sa inyong gugma tungod kay nasayod ko nga anaa ka mo karon nga nagpaminaw ka nako. So once again, maayong gabi and welcome sa ato ang programa. So ang atong programa karon, ato kining pagataytulan og overcomer. Buot pasabot ang atong programa karon maghatag sa ato akong paunsa kita mahimong overcomer sa tanang mga problema. Mahalaho tayon luyo sa mga problema. So nasayod ko nga ang tanan nato karon, no? Adunay gyud mga pagsulay, adunay gyud ginaagihan. So karon nga pulong ato ni kanunay madungog. Ang pulong atong akong pagadalon mao kini nga makita nato diya sa John 16:33. So ang pulong nato na mga igsunan, si Kristo mismo ang nag-ingon ni ani. Ingon siya, John 16:33, ingon siya, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw. Pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson ka mo sa kalibutan, apan ayaw ka mo kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Yes! Usa kini kapulong atong madungog karon nga kung diin ang promesa sa usa ka Dios nga atong gialagaran luyo sa atong mga problema, ang iyahang pulong maghatag ka natong kadasig, kay niingon siya, iyan natanda ang giingnan, gi-remind na taniya kitang mga anak sa Dios nga nakadawat kang Kristo nga naanay Kristo sa kinabuhi. Ang giingon niya nga paantuson kamo sa kalibutan. Pero ingon siya, ayaapan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Usahay dili na to masabdan mga kaigsuunan ang pulong sa Ginoo. Makaingon ta nga sa dihang nangalagad ta sa Ginoo nganong nagkadaghan ang atong mga problema. Nganong nagkadaghan ang mga pagsulay, mga igsuon, usa lamang kana ang atong pulong karon nga adunay katubagan ang ato ang mga pangutana. So wala pa ko na Kristohanon ang akong kinabuhi, wala ko'y pakialam, no? Wala tay pakialam ang atong kaugalingon nga unsa ba na pagpaningkamot lamang ang ato ang ginaatiman, no? Wala tay mga angayng tulumanon, wala tay angayng saligan, kundili ang ato lamang kaugalingon. Kung magkagubot manggaling ang ato ang sitwasyon sa atong pamilya, then ang ato usab nga pakigrelasyon diya sa ato ang pamilya, gubot usab. So, sa dihang nakabig ako diana sa ato ang buhi nga Dios, nakaila ako kaniya. Yes, daghan kaayog mga pagsulay ang niagi, daghang mga persecution ang niagi, daghang kawadun, daghang gubot ang hitabo sa ako ang kinabuhi, apan mga igsuon. Tungod ka na
Kay ang panahon nga ako ang gihatag sa Ginoo, ni surrender ako kaniya ug nagbasa ako sa pulong ug kani nga pulong naghatag kini kanako ug kalig-on. Kay iya hakong gi-remind, Margie. Ingon siya. Tungod kay umagbasa ko sa pulong sa Ginoo, akong i-quote ang akong pangalan mga igsuon aron akong mahibal-an nga ako kani nga pulong para ni sa kuwa, aron akong ma-realize nga kini nga pulong nga akong libasa ko ron, nagpamatuod kini, nag-address kini sa akoa. So pagkabasa na ko ani, ningon siya sa pulong niya, no? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw, pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Gisulti na daan ni Kristo. Giiya na tandaan, giremind, nga kung kamu mga lagad kanako, kamu nga akong ipangtawag, dili hayahay ang atong kinabuhi apan aduna kita'y mga agihan nga kung diin sa atong ginaagihan kauban nato si Kristo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, dili kita ignorante sa pulong sa Ginoo nga atong nadungog karon, no? Dili kita ignorante tungod kay mao kini ang gisulti sa atoa ni Jesus. Nga sa diyang ingon siya, kung kamu anaa sa mga problema, kung kamu anaa sa kalisod, kung kamu nagibugatan, duol kamu kanako. So kanausa ka na sa mga promesa sa Ginoo, nga iyang gihatag ka na to, gisulti ka na to. But mga kaigsuunan, ingon siya, ang kalinaw, bisan ang kalinaw, diya gyud magsukod sa ato ang buhi nga Dios. Ingon siya, ayaw kamu kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Atong iulahi ang kadaugan mga kaigsuunan, unaho nato kung unsa ang mga pagsulay nganong giallow sa Ginoo nga makabaton kita og mga pagsulay sa ato ang kinabuhi, nganong giallow sa Dios nga kita makatagamtam og kalisod, nganong giallow sa Ginoo nga mahimo katang frustrated sa atong kinabuhi sa diyang wala pa kita diya kang Kristo. Og bisan pa man nga naa ta diya kay Kristo, usay makatilaw pa ta og mga paglutos, mga pagtamay ug mga dili maayong nga mga sulti nga nagikan sa ubang tawo. Apan ingon siya, unsay sulti sa Bible nga mahi nga diya sa ato about going through that sa trials. Unsay giingon sa Biblia, ingon siya sa Romans 5:3-5 din siya, nagmalipayon usab kita diya sa atong pag-antos kay nasayod man kita nga ang pag-antos maghimo kanatog magmalahutayon. Sa usa ka Kristohanon, sabtan yun na to, nga diya sa itong mga pag-antos di ay magmalipayon kita. Mudawat kita, kaning mga butang, mga testing sa ito ang pagtuod diya kang Kristo. Tapos ingon siya, ang paglahutay makahimo ka na itong kahimutan sa Dios o ang iyang kahimuot naghatag o paglaong. Hallelujah. So atong pasalamatan mga kaigsuunan kung anaamang takaroon sa mga pagsulay, mga inahan, nga anaa karon sa pagproblema sa ilang mga bana, anaa sa kawad-on, anaa sa problema sa mga anak, ang pulong sa Ginoo magdasig ka na to karon nga magmalipayon kita, mahimo kitang mapasalamaton sa atong buhi nga Dios kung kita gisulayan ang atong pagtuo kay kining atong pagtuo karon nga ang Dios mo atong kauban luyo sa atong mga pagsulay, mao kanay makahatag ka na to og pagkamalahutayon. Ingon usab diri sa mga pangutana, paunsa kita makalahutay sa pagsulay uban sa Ginoo? Mao kini ang mga pangutana nga sa dihang sa atong pagpangalagad makaingunta nga naunsa naman ni Lord ang among kinabuhi Ginoon Dios, nga sa dihang nakaila nakadawat mi kanimo dili naman namo masabot ang mga panghitabo sa amo ang kinabuhi. And personally mga kaigsunan, usasab ko ana nga nakapangutana sa una, no? Makapangutana ka tungod kay dili na nimo masabtan kung unsa ang mga pamaagi sa Ginoo, kung paunsa kaniya umulon sa mga problema, kung paunsa kaniya kanang sulayan. Pero nasayod ta nga tanang mga pagsulay mga kaigsuunan, dili gid ta niya hatagan nga dili gid nato kaya. Hallelujah. Diya ito mga kaigsuunan, diya sa atong pagkamalahutayon sa atong mga problema, gi-develop di ay sa Ginoo ang atong spiritual, no? Spirituhanong bahin.
ginadevelop sa Ginoo kung paunsa ta modul nga na kaniya, kung paunsa ang atong pagsalig nga na kaniya, kung paunsa nato i-recognize ang tanang butang nga gihimo nga giallow sa Ginoo sa matag usa ka nato, no? Tanang butang nga gihimo sa Ginoo sa atuang kinabuhi, aduna kanay purpose mga kaigsuunan, mga kababaihan, ako kamong gina-challenge karon. Ka kung dili na gyud makaya ang atong mga problema, ang atuang katubagan ni ana, mao lamang nga muluhod kita sa atong buhi nga Dios, nga mao lamang nga musangpit kita kaniya, ug ang atong hunahunaon nga kining tanan aduna kini katapusan uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Paunsa gigamit ang mga pagsulay ingon pa, no, sa mga daghang mga pangutana nga paunsa man nga ang Ginoo nagsulay sa atua, paunsa man ang Ginoo nga naghatag man ni aning tanan, apan mga igsuon dili ang dili tanan nga pagsulay gihatag sa Dios. Adunay mga pagsulay nga ato kining ginabuhat nga mahu na himo kining atong mga konsekwensa atong mga gipangbuhat. Usahay atong ato na lang ibalik sa Ginoo ang tanang mga pagsulay mo ingon ta, no? Tanan i-blame mato sa Ginoo ang tanang mga pagsulay nga niagi sa atong kinabuhi, apan mga kaigsuonan ko lingtak na sa kabion. Atong tan-awon ang ato ang mga ginabuhat nga wala usab giuyunan sa atong buhi nga Dios, mao kana nga muani gyud kita og mga consequences. Ingon pa gid siya, paunsa kita, unsay atong buhaton panahon sa mga pagsulay, no? Unsay atong buhaton panahon di atas mga kalisdanan. Ingon ang usa ka na kapangutana, no? Unsay atong buhaton sa diyang anaa nata sa pagsulay sa atong kinabuhi nga murag dili na gyud nato makaya. Mga kaigsuonan, nasayod ko nga kitang tanan ni agi ni ani. So nasayod usab ko nga iya usab ang pamaagi sa Ginoo kung paunsa ta niya gisulbad sa atong mga problema. But nasayod ko nga ang Ginoo kanunay adunay mga kahibulungan nga gusto niyang ipadayag kanato, mao nang iya kitang i-allow nga musulay sa mga kalisdanan, sa mga problema, labi na sa relasyon nato sa atong pamilya, gina-allow sa Ginoo usahay makaigsunon kay kita usab ginatudluan niya paunsa kita mahimong strong diya sa pagtubang nga uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Ingon siya, unsa atong ginabuhat panahon sa tribulation, sa atong kinabuhi, panahon sa mga pagsulay. Ingon siya sa Roma 12:12, ingon siya, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan, ug pagampo kamo. Mauni tubag mga kaigsunan nga kung ani amang takaron sa dako nga hagit sa atong kinabuhi, kung ani amang takaron sa mga pagsulay, ang pulong sa Ginoo, nagaingon ng takna sa kagabihon, ingon siya, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diya sa inyong kalisdanan, ug pagampo sa kanunay. Hallelujah. Siguro makaingon ta, no, nga Lord, bisag daghang problema magmaya, makaya ka na Lord nga maglipay-lipay mi kung anaa kami sa problema, no? Mao ka na sa tinawhanon nato nga mga pangutana, mao kanay atong kanunay nga gikahadlukan nga kung diin kita kung anaan nata sa mga problema, matumpag na ang ato ang foundation, ang atong pagilas atong buhi nga Dios, apan ning takna sa kagabion mga kaigsuonan, ang tubag di ay nga magmalig-on kita uban sa tabang sa Ginoo, mao di ay ang kasing-kasing nga malipayon luyo sa mga problema. Ingon pa gyud siya, magpailob kamo diya sa inyong mga kalisdanan. Hallelujah. Kaya ka nimo igsuon nga wala na kay gikaon? Kaya ka nimo igsuon nga wa na kay kwarta karon? Magpailob ka? Hallelujah. Apan ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, kung anaa na ta diya kang Kristo, kung nakadawat na ta sa kaluwasan, ang pulong maghatag ka na to giya. Because ang Ginoo magtabang ka na to,
uban sa iyahang balaang espiritu, ang fruit of the Holy Spirit will guide us nga mahimo kitang malahutayon luyo sa atong mga problema. Ug ang pinakaimportante mga kaigsuunan, mao kini nga kung panahon sa atong mga problema, kabalo kita kung kinsa ang atong sangpiton. Ang atong sangpiton, mao lamang ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang atong paglaom, ug ang Dios nga mo'y tag-iya sa kalibutan nga naghatag ka natog kinabuhi. Yes, mga kaigsuunan, sa kini pagdasig ka nato, and even ako, mga kaigsuunan, ni agi man ko sa pipila ka mga semana, aduna may mga problema, aduna may mga kalisdanan sa ako ang kinabuhi, but then ang pulong sa Ginoo nag-remind ka nako. Diya na to makita usab sa Psalms 46:10, ingon siya, "Be still and know that I am your God." Tindog barug mga kaigsuunan tungod kay ang atong Dios, dili kita niya pasagdan o dili niya kita biyaan. Sa panahon sa kalisdanan o problema mga kaigsuunan, atong itutok ang atong mata diya lamang sa tag-iya sa atong kinabuhi. Atong itutok ang atong mata sa labing gamhanan nga Dios nga dili siya mo allow nga kita dili makalabang ug dili kitang mahimong successful sa tanang butang nga iya, nga atong giagihan tungod kay ang atong Dios mahigugmaon sa matag usa ka nato. Iya usab giallow nga kitang tanan muagi ni ani aron makita nato ang gahom sa Dios kung paunsa niya sulbaron ang mga problema, kung paunsa niyang buhaton ang mga kahibulungang butang nga iyang ipatagamtam ka nato nga iyang mga anak aron ang iyang pangalan mahimaya sa kanunay. Nang ingon ang daan si Kristo sa iyang pulong, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw, pinaagi sa inyong pagkahiusa kanamo kanako. Buot pasabot mga kaigsuunan, dili kita mahimong wala, dili nato walaon ang atong relasyon diya kang Kristo, bisan man naatas problema o wala man tay problema, kanunay ang atong kinabuhi anaa naka-align kaniya kay mao kani iyang pasalig mga kaigsuunan. Ang kalinaw diya lang nato matagamtaman kung anaa tay Kristo nga naghari sa atong kinabuhi. Bisan pag-unsang maabot sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, basta naa si Kristo, wala kitay kabalak-an. Gitakda na daan mga kaigsuunan nga kung kita mga anak sa Dios, adunay mga paglutos, adunay mga butang nga usahay dili na tumasabtan. Apan mga kaigsuunan, tutok kita sa pulong sa Ginoo, abri kitag mga Biblia aron ang pulong sa Ginoo magdasig ka nato, aron ang pulong sa Ginoo maggiya ka nato, ug aron ang pulong sa Ginoo maghatag ka nato ug kalinaw sa matag usa nato kakinabuhi. Ingon siya mga kaigsuunan sa iyahang pulong, makita nato sa John 14:27, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama ihatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kamo kahadlok." Ang Dios nagaingon nga kung naa man pagsulay, pag-antos og problema, dili kita mahadlok kay diya kaniya adunay kalinaw bisan sa atong mga pagsulay. Subot pasabot mga kaigsuunan, ang kalinaw nato nga matagamtaman naragid kang Kristo og ingon siya, iya kining ibilin, but pasabot ang matag-usa nato ato kining dawaton nga kalinaw sa matag-usa nato nga kinabuhi sa ato ang kasing-kasing sa atong huna-huna. Kinahanglan maugyud ni ang upairal ka nato mga kaigsuunan kung kay kung adunay kalinaw sa imong huna-huna, kung adunay kalinaw sa imong kasing-kasing, adunay kalinaw usab sa imong pamilya. So mga mga inahana ko di ana nga nagpaminaw karon, the peace will start sa ato ang mga inahan. Kaya nga naman, kita pirmi ang naa sa panimalay nato. Gamay lang ang mga problema kung wala tay kalinaw, anaa sa kasamo, kagubot,
ang tibuok pamilya nato mahimo yung gubot, no? Tungod kay ang ato arabang baba, mga kababaihan, mga inahan nako, no? Nga kung gamay lang gani ang mga problema, gamay lang gani ang mga pagsulay, muna na siya, the abundant of the heart, the mouth speaketh, no? Mga ginakasagaran kayo, tungod kay napungot na ta, tungod kay naglagot na ta, mugawas na ang mga butang nga dili kahimutan sa atong buhi. So atog yung pangayoon kanunay ang sa balaang espiritu ang kalinaw nga siya gyud magpuyo sa atong kasing-kasing kay siya gyud ang atong paglaom nga maka-overcome gyud ta sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Subot pasabot ang pulong sa Ginoo karon dili kini maghatag kanatog kalibog mga igsoon kun dili maghatag kanato sa pagpatubo sa atong pasensya, sa pagpatubo sa atong espirituhanong bahin nga kung naad natakang Kristo, kinahanglan nga kaning mga pagsulay nga muabot sa atong kinabuhi, ato na lang ning katauan. Ingon siya sa pulong niya, Apan, ayaw ka mo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Hallelujah. Mao kini ginatawag tanang mga Kristohanon nga nagtuo. Mahimo kitang mga overcomer over trials. Hallelujah. Mahimo kitang magmalahot tayon, madaugon tungod kay ang Kristo nga nagpuyo sa atoa, daog na daan diya pa lamang sa iyang pagpalansang sa cross. Mao kini ang semana nga atong gisaulog karon ang Semana Santa mga kaigsuonan dirita karon nga nahimong nagmadaugon tungod kang Kristo Jesus nga atong gidawat ug atong gipasulod sa atong kinabuhi mauna siya karon nga nag-celebrate kita sa usa ka kamatayon nga kung diin ako ug ikaw nakatagamtam ug kaluwasan tungod sa dugo ni Jesus Kristo. Walay reliyon mga kaigsuonan. Dili lamang usa ka reliyon ang ipakamatyan ni Kristo nga nag-ingon sila tungod sa ilang reliyon nagpakamatay si Kristo. Usa ka nakabakak mga kaigsuonan. Ang tinuod nga giluwas ni Kristo, kitang tanan nga ni dawat, kitang tanan nga moingon nga makasasala ug atong gidawat si Kristo ug ato siyang ipasunod sa atong kinabuhi. Mao ka na karon nga namuhat ang balaang espiritu ug aduna kitay kalinaw nga kung diin mao ka nagipasalig ni Kristo sa atoa nga nahimo kitang nagmadaugon tungod sa iyang gibuhat sa cross. Salamat sa atong buhi nga Dios nga atong gialagaran karon. Siya ang hinungdan nganong ania kita karon, nagpagamit kita, ania kita, musangyaw kita tungod kay aduna na kitay kalinaw, tungod kay si Kristo ang nagahatag ni ana. Mo nang ato kining isugid sa uban, ato kining isulti. Dili lamang kita ang makaangkon ani, daghan pa ang gusto ni Kristo nga makakat-on ug makaangkon sa iyang regalo sa matag usa kanato nga kaluwasan mao nang mahimo kitang nagmadaugon mga kaigsoonan. Yes, we are a winner mga kaigsoonan. Kita mga winner kita tungod kay si Kristo mao'y nakita sa atong kinabuhi. Winner kita tungod kay niya nga nagpalansang sa cross. Mao nang ayaw na to sayang-sayangan mga kaigsoonan. Ang kaluwasan nga atong nakamtan, ang kaluwasan nga iyang gihatag ka na to, dili kita mahimong ignorante tungod kung ang usa ka tawo nga wala nakakat-on, wala nakadawat kang Kristo mga kaigsoonan, nasayod ko nga ang iyang kinabuhi, dili ka na, dili ka na o wala ka na'y kalinaw. Ang kalinaw mga kaigsoonan, naalamang kang Kristo. Kaigsoonan sa usa ka pulong nga maghatag ka na itong kadasig karon ang atong makita diana no sa James 1:2. Ingon siya, mga igsoon, isipa nga bulahan ka mo kung ang tanang matang sa pagsulay muabot kaninyo. Hallelujah.
kaya nga nung gasigi ko katawo mga kaigsunan, tungod kini sa kaluwasan nga na akong naangkon kano. Tungod kini kay nakaila ako kang Kristo. Tungod kini kay gipili ako ni Kristo nga mahimo niyang anak. Hallelujah! O kini nga mga kaigsunan nga gibuhat ni Kristo, gusto usab nako i-share kaninyo tungod kay usa kini kadako nga kadaugan nga akong mapasigarbo sa tibuok kalibutan nga ang Dios nga akong gialagaran. Buhi ug mahigugma. Yes, ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios mga kaigsuunan, kung anaa ka man karon sa problema, anaa ka man sa kawad-on, anaa ka karon sa kalibog sa imuhang kinabuhi, ako ikawng ginaimbitar, ako ikawng ginaingnan nga imong dawaton si Kristo, imong pamalandungan ang mga butang nga nahimo sa imong kinabuhi karon, kung anaa ba si Kristo o wala ba si Kristo sa imuhang kinabuhi. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa kadaugan nga atong tagamtaman mga kaigsuunan. Sa kinikabutang dili nato matungkad. Tungod kay ang atong Dios nga atong gialagaran, usa ka misteryoso. Usa ka misteryoso nga dili nato siya maila kung dili kita magbasa sa iyang pulong. Usa ka Dios nga kung diin na lang siya sa palibot nato. Usa ka Dios nga kung dili nato siya ilhon, kung kinsa siya ug unsa siya, dili nato matagamtaman ang gusto niyang ipatagamtam kana. Mga kaigsuunan ko, sa pulong nga atong nadungog karon, kung gusto man ka og kalinaw, kung gusto man ka nga muhari si Kristo sa imuhang kinabuhi, then dawata siya mga igso. Tugara kung kinsa nga Dios ang tag-iya sa imuhang kinabuhi. Tanawa ang imong kinabuhi kung anaa ba nahiuyon sa iyahang kabubuton. Nganong adunay kalibog? Nganong adunay kasamok? Ug nganong adunay dili pagpakabana sa pulong sa Ginoo mga ikaigsunan? Tungod kay duwa lamang ang espiritu nga magpuyo kanato. Ang espiritu sa Dios ug ang espiritu sa kaaway. Nga gusto sa kaaway nga dili ta makatagamtam ni ana nga kalipay. Gusto sa kaaway nga dili nato mailhan kung kinsa ang tag-iya sa kalipay ug kalinaw ug gugma. Ang gusto lamang sa kaaway nga magpabilin ka nga anaas sa gapos. Bat mga igsuon ko diha kang Kristo ning takna sa kagabion. Gipadayag ni Kristo nga siya lamang ang adunay kalinaw. Nga diya lamang matagamtaman ang paglaom. Nga kaniya lamang makalahutay kita sa tanan natong nga mga pagsulay. Tungod siya ang nagbutang ni ana sa matag-usa nato nga kasing-kasing nga mao kana ang kalinaw. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, kung ang atong kinabuhi, dili magtininuod sa atong buhi nga Dios. Wala ko nag-ingon nga perfect ko mga igsoon. Apan diya sa mga pagsulay sa ako ang kinabuhi. Akong gihatagan og luna. Dili 100% akong gihatag sa Ginoo mga kaigsoon kay tungod kay naakoy kahadlok. Kay nahadlok ko sa una nga mahadlok ko nga mga lagad kaniya kay naside ko nga daghan kong agihan nga mga pagsulay. Daghan kong agihan ug daghan kong masakitan, mapasakitan nga relasyon tungod sa ako ang mga desisyon. Apan mga igsuon, kung dili ta
musulay sa pagsulay sa atong buhi nga Dios. Kung kinsa gid siya, dili gid ta matangtang sa mga gapos sa ato ang kinabuhi. Moto, kini nga pulong naghatag sa kuwa og kadasig. Tungod kay ingon siya sa iyang pulong nga ang kahadlok dili kaniya nagikan. Ang kahadlok nagikan kini sa kaaway. So sa diyang nakabasa ako sa pulong ni ana, ingon ko, Lord, masaylo ako. Kay imbis na imo na kong gitawag, imuhan na kong nahimo na ko nimong anak, mas nahadlok na hinuon ko sa imo. Tungod kay wala man ko gabasa og Bible mga igsoon. So sa diyang nagbasa na ko, nagsugod na ko, nagluhod na ko sa ato ang buhi nga Dios, tungod kay ang akong kinabuhi dili na nako masabdan. Nakaingon ako nga, dili na ko, Lord, moalagad sa imuha. Kay imbis nakadawat na ko sa imuha, nagkayamukat naman ang ako ang panimalay, ang akong bana, sige na mag-inom, ako ang mga anak, mga mutubag naman, dili naman maayo ang ilang mga kinabuhi, ginapakita sa ako. And Lord, nagkayamukat na ako ang negosyo, na purdoy naman ko, Lord. Daghan na kay kog utang Ginoo. Naulawan ako, Lord, misag-unsa na lang akong buhaton, nga sa akong kaugalingon, paminaw na ko, nga makaya na ko, sulbaron sa akong kaugalingon. Pan mga kaigsuunan, sa kagabi, samtang nag-meditate ako sa pulong sa Ginoo, ako na pamalandungan, ang pulong sa Ginoo nga gihatag ka na ako, maukini siya, nga ang kalinaw di ay, nagikan di ay kang Kristo. Nga kinahanglan di ay ako siyang ilhon kung kinsa siya nga Dios nga akong gialagaran. Ako siyang ilhon kung unsa ang iyang mga pamaagi aron ako mahawa sa sitwasyon nga kung diin tan-awon ng mausa kini ka sitwasyon nga nagpuyo sa kagubot. And even ikaw igsuon karon nga nagtan-aw din ani, naka-experience ka sa kagubot nga walay Dios, nga walay Ginoo. Akong nahinumduman, samtang ni-surrender na ko sa Ginoo mga igsoon. Kadesire kasi ko nga ang Dios magpanalangin sa ako ang negosyo itong panahon. Apan wala pa na sa ako ang paunsa maghatag o tithes and offerings. No? Maghatag man ganin ko pero dili kaayo kanang kinasingkasi. Igo lang magdunod. Pero akong nahinumduman samtang naghatag ko usa ka kantidad na dili man pud kaayod ako. Pero samtang nagluhod ko mga kaigsuunan, samtang naghatag ko ato, nihilak ko kay nakabati ko ko, Lord, kinanlang gyud ay mahitabo ang mga butang sa ako ang kinabuhi aron makita nako ang imo usab nga buhaton ng mga kahibulungan. Samtang naghatag ko ato nga amount sa iya, sa kaampo sa usa ka babae, nga ingon ko, Lord, dili man ko angayan nga muhatag ani kay gamay ra man siya. Apan Ginoon Dios, pinaagi aning gamay nga salapi anon. Ikaw, Ginoon Dios, maghatag sa tinuod. Ikaw, Ginoon Dios, mubalik. Mura ba kong nakikistrange sa Ginoo atong panahon ng mga kaigsuunan? Nga dili ko kasabot nga nung mauto ako ang prayer. Tungod kay dili pa man kay ko tigbasa og pulong sa Ginoo adto, mubasa lang ko. Pero naana, hinahinay nang gaturok ang pulong sa Ginoo sa ako ang kinabuhi mga kaigsuunan. Ingon ko, Lord, kani nga amount nga akong ihatag sa imo, maghatag kini kabag-uhan sa ako ang kinabuhi. Kigikapoy na kay ko, Lord. Mao na ni ang akong last nga kwarta nga akong ihatag sa imo.
Then human ani Lord, bahala na ka sa ako ang kinabuhi. Tuod man mga kaigsuunan, kato nga mga ampo na ko sa una nga nakik-exchange ko sa Ginoo. Tungod kay wala pa man kay ko nasayod sa pulong sa Ginoo. Gidungog di ito sa Ginoo mga kaigsuunan. Gidungog tungod kay nakita sa Ginoo nga wa jud koy mahimo atong panahuna. Mura kog nagbargain sa Ginoo. Pinaagi sa ko ang gihatag diya kaniya. Apan glory to God. Nga until this moment, mabati na ko. Nga kato nga butang, kato nga pagpaubos, nga gihimo, nga gisilsil sa Ginoo sa kong kasing-kasing naghatag diya ito og dako nga kahimutan diya sa iyang atubangan. Nasayad ko nga dili mauto ang pamaagi nga akong nakik-exchange ko sa Ginoo. Pero nakita sa Ginoo ang kasing-kasing sa usa ka babay nga gikapoy sa iyang kaugalingong pagpaningkam. Munang mga kaigsuunan, ayaw ka mo kahadlok. Kung unsa man ang atong dangatan, unsa man ang atong mga pagsulay karon sa atong kinabuhi, nagkadalain laing mga pagsulay. Apan ka ng pagsulay nga niagi sa imuha, intended for you. Ang pagsulay nga naa sa akoa, para pud ni sa akoa. So matag-usa, ginapakitaan sa Ginoo sa iyaha usab nga pamaagi sa pagtubag sa mga pag-ampo. Pamaagi nga kung diin makita na to nga ang Dios gyud nga atong gialagaran, maghatag gyud og kagawasan sa tanang butang nga ania sa atong sulod nga naghatag og kasamo bisan pa man nga anaa na ta sa pagpangalagan. So mga kaigsunan, mao kini ang gingon sa atong buhi nga Dios nga kung kita mo surrender nga na kaniya, atong tugutan nga siya ang mulihok sa ato ang kinabuhi. Atong tugutan nga atong pasudlon ang balaang espiritu sa matagkarunog unya sa atong kinabuhi. Aron atong ma-overcome ang tanang mga gibuhat sa yawa, ang tanan nga mga gikawat sa yawa, ug ang tanan nga pagpanlinla sa yawa, maka-overcome tani-ani tungod kay ang atong Dios nga atong gialagaran maoy atong gisandigan sa matagkaroon unya sa ato ang kinabuhi. Ang tuyo mga kaigsunan sa atong mga pagsulay, maulamang kung paunsa na to, ihugpong ang atong pagtuo. Maulamang ang tuyo sa Dios nga dili tani nga dili kita mahilayo kaniya kundili anaa ang atong mga tiil sa pagluhod, anaa ang atong kinaiya sa pag-ampo ug anaa sa kanunay ang pagdangop kaniya kay ingon kanunay siyang anaa sa atoa sa tanang magtawag kaniya dili gid taniya pasagdan ug dili gid niya ginalaw ang mga butang nga maghatag sa atoa og kaalaot. Kundili mga kaigsuunan, hatag kini kahimayaan tungod kay iyag yung tubagun ang imong problema o ang akong problema aron makita nga ang atong Dios nga atong gialagaran karon. Anaa ang iyang pagbati sa tanan nga nagtawag kaniya. Buntog na igsuon ang tanang butang nga atong gihatag o gisurrender sa Ginoo. Ang ato lamang karon nga magpadayon kita sa pagdasig, magpadayon kita sa ato ang pagfellowship nga na sa atong buhi nga Dios, ug magpadayon kita nga atong kasing-kasing o atong huna-huna naka-align sa atong buhi nga Dios nga aron ato gyung matagamtaman ang kalinaw nga wala ni aning kalibutan. Aman sa mga pagsulay ning kalibutan na tungod kay dautan man matud pa sa pulong sa Ginoo ang kalibutan, apan bisag naa ta dili sa kalibutan
Nasayod ko nga ang tanang mga anak sa Dios makatagamtam gyud og kadaugan, makatagamtam gyud ni anang iyang gipromise kanato nga ang atong kinabuhi kanunay gyud ta nga musangpit kaniya anaa gyud ang iyang pagtubag ni ana. Matinud-ano ng atong buhi nga Dios, mga kaigsuunan. Ang ato lamang mao nga mahimo kitang mapailubon sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ang atong ginatanaw karon, mga kaigsuunan, kung paunsa nato dalhon, paunsa nato i-encounter ang mga pagsulay sa atong kinabuhi nga mahimo gyud ta nga magmasaligon diha sa atong buhi nga Dios. Nahimutang overcome mga kaigsunan tungod kay ang atong Dios nga atong gialagaran. Mao'y naghatag ni anak kanato og kagawasan. Siya lamang ang aduna og takos nga atong saligan ni anak. Kung anaa man ta sa karon sa mga pagtamay og mga paglutos, then pasalamati ang atong buhi nga Dios. Wala joy pulong sa Ginoo nga atong nadungog karong kagabiuna nga ug naa ta sa mga pagsulay magsubo kita. Pero ang pulong sa Ginoo nga atong adungog karon mao nga magmaya kita, magmalipayon kita sa tanang muabot nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay nganuman ang atong pag-aduna kitay mga gihulat nga katubagan ni ana ug adunay paglaom nga atong matagamtaman aron makalahutay kita di ana sa atong mga giagian. Hallelujah. Once again, mga kaigsunan, John 16:3, si Jesus mingon, sultihan, gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamog kalinaw, pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kamo kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Praise the Lord. Kay nasayod ko nga kitang kanan, nagmadaugon. Hallelujah. No? Nagmadaugon yung takanunay mga kaigsuunan. Kay nga naman, yung dahil siya nga magpasalamat kita, magmalipayon kita, no? Magpailob kita. But pasabot, ang atong karakter karon ginatanaw kung paunsa nato dalhon ang atong mga problema. Hallelujah. Kay nasayod na daan si Jesus. Nga kung kita anaas mga problema, mga kabalaka, mga sitwasyon, nga dili na tumakaya, ang attitude sa usa katawhan nun, mataranta. Dili na kabaloon sa ibuhaton mga kaigsuunan, og dili usab, pag nataranta na ta, makabuhat na ta sa mga sala, makabuhat na ta sa mga butang, nga dili gusto sa Dios. So, karong mga kagabiuna mga kaigsuunan, giingnan yun ta ni Kristo, giingnan yun ta sa Ginoo. No? Nga kinahanglan kitang tanan dili mahimong ignorante sa pulong sa Ginoo aron dili kita mayawaan. Hallelujah. No? Kay ang yawa ra ba pirtir ba kayo diri sa mga problema? Diri mo sulod ang yawa magsilsil og dili maayo sa atong huna-huna. Maubitaw na nga daghan kaayong mahitabo nga krimen.
Yes, once again, nawala tagkadyot mga kaigsunan, ba't ibalik ta? So salamat kaayo sa tuang mga tigpaminaw, tigtanaw sa live karong kagabi una. Ug salamat kaayo sa mga nag-comment. Sayod ko nga ang Dios, anaa kanunay, kanatong tanan, san paman sayang pulong atong idalak. Nasayod ko nga ingon ang pulong sa Ginoo, isa or duwa nga magkatapok, bisag na ata sa live. Anaagyod ang atong buhi nga Dios. So salamat sa tanan ng mga viewers, salamat sa mga nag-comment, di akaroon sa mga nagpaminaw nga live. Please like and share aron daghan usab ang makadungog sa pulong sa Ginoo nga maghatag kanato karong gabi una og kaligon og kadasig labi na sa pagpahibalo nga nahimo natang overcomer tungod kay anaa si Kristo sa atoang kinabuhi. So once again, salamat kaayo sa tanang mga nagpaminaw sa atong programa, sa tanang nagtanaw sa atoang programa ning takna sa kagabion. Dalaygo na nga itong buhi nga Dios tungod kay iyang gipakita ka nato karon nga nahimo kitang overcomer because siya ang atong tungod di ay nagbikos nako tungod siya ang atong Dios nga nagpuyo sa atoang kinabuhi. Yes, dapat mga kaigsunan, nagmalipayon ta karon. Nasay ko nga daghan na nagproblema karon. So kinahanglan, magmalipayon ta. Salamat sa Ginoo sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Tungod kay og naaday ta sa problema, naata sa kalisod, anaaday ang Dios sa atoa nagauban. So praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Luyo sa mga pagsulay, intak na sa kagabion Ginoo amo, ikaw ang ipasalamatan. Tungod sa among mga pagsulay, makita na mo Lord nga anaa ka mamuha sa matag usa kanamo. Tungod sa among mga pagsulay, mabati na mo Ginoo ay imong presensya. Tungod kay magsigi kami tawag kanimo. Tungod kay magsigi kami ampo kanimo. Busa. Salamat Ginoon Dios sa tanan imong pagabuhaton sa among kinabuhi. Sabi na sa imong pulong among nadungog karon nga magmalipayon kami luyo sa among giagihan. So mga kaigsuunan, salamat kayo sa inyuhang kanunay nga pagsuporta ni aning programa nato. So next week abangan ninyo no. Aduna kitay mga live audience or aduna kitay kauban sunod semana mga kababaihan nga mag-express usab sa ilahang mga praises and testimonies sa tuong buhi nga Dios. Diri nato makita karon nga kinahanglan atong mapasidunggan ang atong buhi nga Dios pinaagi sa atong mga pagsulay. Amen. Sumoday ning atong pulo karon, we are preparing dayni sa daghang pagkaing buhaton sa atong buhi nga Dios, sa daghan pa natong madungog ang mga testimony muni nga luyo sa ilang mga pagsulay, naka-overcome sila tungod kay ang Dios nga ilang gialagaran, maoy ilang ipapuyo sa ilang kinabuhi og ilang usam gisulayan ang Ginoo nga mooy mo mudumala sa ilang kinabuhi aron makaangkon usab sila og kadaugan. So pwede ba nimong ignore na imong kaugalingon diha? Thank you Lord kay daghang mga pagsulay nga imong giallow sa akong kinabuhi aron mahimo akong hamtong aron mo tubo ang akong espirituhanon. Salamat Ginoon Dios tungod kay anaa ka kanato. So once again no, kanindot sa atong pulo mga kaigsuunan nga atong nadungog karon. Sa kapulong, nga bisan pa man, nata sa mga pagsulay, atong mahinumduman nga ang atong Dios, atong kauban kanunay. So ingon siya sa Mateo 19:26, si Jesus. Mateo 19:26, si Jesus, mitutok kanila ug mitubag, kini dili mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios nga naghimo ni aning tanang butang. For all things are impossible, but with God, there is no impossible. Walay imposible sa Dios nga atong gialagaran, nga dili ta makalahutay luyo sa atong mga pagsulay, mga kaigsunan. Walay dili mahimo ang Dios sa matag usa kanato. Tungod kay ang atong Dios, daog na daan, luyo sa atong mga pagsulay.
Once again, daghang salamat mga kaigsuunan ko diha ni Kristo sa inyong pag-uban kanako. So ang atong oras karon alas 7:52 na sa kagabiyon, but magmainiton kanunay tungod kay ang Dios nga akong gialagaran maoy nag pa-overcome sa akoa, nga naka-overcome ko ani nga buluhaton nga iyang gisangot sa akoa. Kung wala ang Dios, dili jud ko mahimong overcomer sa tanang mga pagsulay. So ikapay out, isuraha imong kaugalingon mga kaigsuunan. Igna, salamat sa Dios tungod kay ang Dios nga akong gialagaran mo'y naghatag ka na kong kalinaw luyo sa akong mga pagsulay. So congratulations kanatong tanan mga kaigsuunan nga kita kanunay nagmadaugon. Congratulations sa tanan nga gustong musulay sa atong buhi nga Dios nga sila magpailalom tungod kay ang kalinaw anaa kaniha lamang. Amen. Amen. Hallelujah. So di madugay mga kaigsuunan, ako na atong tapuson atong programa, but before that, ako kamong gihangyo, ubani ako ninyo sa pag-ampo ug dawatan ninyo ang tanang panalangin nga atong ideklara ning takna sa kagabi. Yes, Lord. Nagapasalamat kami ning takna sa kagabion sa usa na sab ka madaugon nga imong ipatagamtam kanamong tanan Ginoon Dios. Salamat Ginoon Dios nga ikaw ang nagbutang og kalinaw sa matag-usa namo nga kasing-kasing tungod kay ikaw man ang tag-iya ni anak Ginoon Dios. Salamat Lord nga sa tanan namo mga pagsulay makakat-on kami Ginoon Dios sa pagdangup ng kanim. Sa tanan nga mga problema Ginoon Dios, imo kaming gitudluan kung paunsa Lord nga mahimo kaming kalma, mahimo kami Ginoong magmalaumon nga after sa mga pagsulay Ginoo, aduna gyoy Ginoo'y panalangin nga among madaw. Hallelujah. Salamat Ginoon Dios. Tungod kay imo na kami daang gisuginlan nga adunay mga butang sa kalibutan nga among pag-aagihan. Apan Ginoon Dios, tungod sa imong promise kanamo nga dili kami mahadlok tungod kay imo nang gidaog ang tanan. Hallelujah. Salamat Father God sa tanan nga imong pagabuhaton sa amo ang kinabuhi. Lord, I declare sa tanang nagpaminaw sa live man o dili man live, Father God, sa tanan nga nagsuporta sa ato ang ministry, Lord, I declare blessing in the name of Jesus. I declare restoration, Lord God, sa matag-usa nila nga kinabuhi. O ganaaman, Lord, sa kapitos anaaman sa mga pagsulay sa pinansyal, I declare blessing tungod kay ang panalangin nagikan kanimo in the name of Jesus. Dawata mga kaigsuunan ang panalangin sa atong buhi nga Dios kay iyang abrihan ang tagbuanan sa kalangitan o gipasinati niya nga luyo sa mga problema. Anaa siya nga Dios anda mugtagana nga mutabang sa tanan nga musangpit nga na kaniya. Praise the Lord. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sa imong pagpa-impart sa imuhang fruits, sa imong fruit, nga kundihin, Lord, makita na mo ang imong gugma kanunay nagpatigbaba. Salamat, Ginoon Dios, tungod kay ikaw ang nahimaya ning atong programa, Lord. Atong programa, Ginoon, tungod kay ikaw man ang akong amo. Ikaw ang Dios nga naggiya kanako. Ug ikaw ang Dios nga aduna pay daghang buhaton, Lord, sa among mga kinabuhi. Lord, salamat kayo. Salamat sa tanang buta. Sa tanang mga nagpaminaw, sa tanang mga nagtan-aw, Lord. Tagaay sila Ginoo sa kalinaw, sa gugma, ug sa pagkamalahutayon, Lord, luyo sa mga problema. Kining tanan, Father God, akong ipasalamatan di alamang sa imuang bugtong anak. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Hallelujah. So once again, mga kaigsunan, daghang kaing salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagtanaw sa itong programa. Atong oras karon alas 7:57 sa kagab-ihon. So, adto na po ta sa susunod na itong programa. No? Ang atong programa, madunggan kini Lunes, Miyerkules, ug Sabado sa gabi. So, hangtod sa sunod na itong programa, mga kaigsunan, ang gugma o grasya sa itong buhi nga Dios, dagay day sa matausan nato nga kinabuhi. God bless and bye-bye at maayong gabi kanatong tanan.